DXDC Radyoman Report. Walay dakong epekto sa supply sa tubig sa syudad ang El Nino apan lauman ang pagbuylo sa consumption sa tubig sa mga konsumante tungod sa taas nga temperatura. Sumala ni Davao City Water District kung DCWD spokesperson Giovanna Cresta Duhay Lungsod, walay drastic reduction o maibanan ang water supply sa tubig kung masinatian man ang huwaw tungod kay ang groundwater ang source sa supply sa tubig din sa syudad ug dili surface water. Gipaniguro gihapon sa DCWD, bisan pa man og dili dako ang epekto sa El Nino sa water supply sa Dakbayan, nga nakaplastada ang mga mitigation plans ug naka full blast ang operation sa tanang water sources. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.